kung katapad ninyo ang inyong nanay, mama, mami, mamshi, i-greet ninyo sila og Happy Mother's Day. Happy Mother's Day sa tanan mga nanay. Unya, kumusta naman kamo? Maayo pa ba gihapon? Salamat sa Dios. Nakahinumdum ko katong unang tapak nako diri Cebu. Nalipay gayud ako kay nakakita na gayud ako og kalisa. Kay sa TV raman taon na ako ni makita og wala may kalisa dito sa Surigao. Kabayo noon daghan, pero kalisa gani pa wala man gyud dito sa Surigao. Pero samtang akong giobserbahan ang kabayo, medyo naluoy lang ako sa kahimtang sa kabayo, tungod kay limited lang kaayo ang iyang paglantaw, tungod kay adunay nakaharang sa iyang mga mata, nakaharang sa kilid sa iyang mga mata. Maunang diretso-diretso ra tawon ng iyang dagan, ug dili na gyud siya makabantay kung kinsa ang nasa iyang kiliran, ug unsa gayod kanindot ang lugar na iyang gidaganan. Maunang naluoy ko kay limitado lang gayod ang iyang paglantaw sa lugar na iyang gidaganan. Sa ordination nako, after sa pag-blessing ni Bishop, nakahinumdum ako sa akong experience sa pagkita sa kalesa. O nakaingon gud ako sa akong kaugalingon nga, dili gayud ako mahimong parihas sa kabayo. Kabayo nga limitado lang ang paglantaw, o kabayo nga limitado lang ang pagsabot sa maong sitwasyon. Dapat gayud isip pari, halapad gayud ang akong paglantaw, ug isip pari, halapad gayud ang akong pagsabot sa maong mga sitwasyon. Unya kung kamo ang pangutanon, kamo kaha, ingnani pud ba kamo? Usama lang gihapon pud kamo sa kabayo nga adunay harang sa kiliran sa mata. Sa atong ebanghelyo karon, giingnan kita ni Jesus kung unsa siya nga klase nga magbalantay o shepherd, o kung unsa na klase ang karnero na iya gayud gibantayan. Sa akong naibalaan, based sa akong nakita sa YouTube, ang kinabuhi gayud sa usa ka karnero o magbalantay, dili gayud sayon. Kay ang tinuod gayud na shepherd, kinahanglan gayud niyang higugmaon niya ang iyang mga karnero. Usapan ini, giyahan pud gayud niya ang iyang mga karnero para maadto sila sa lugar na daghang sagbot, aron makakaon sila o kanunay silang mabusog. Ug usa pa, isip magbalantay, dapat gayud panalipdan niya ang iyang mga karnero sa mga pwedeng mupatay o mukaon sa mga karnero. Bantayan gayud niya ang iyang mga karnero, aron pod dili sila mga wala. Mao nang na-amaze gayud ako sa kinabuhi sa usa ka shepherd, kay very committed gayud sila. Maski pa lisod, maski pa peligro gayud ang ilang kinabuhi, andam gayud silang magsakripisyo para sa ilang mga gibantayan.
Ang ebanghelyo nato karon nagsulti kanato nga si Jesus siya gayod ang maayong magbalantay kay siya man ang naghatag og kinabuhi sa mga karnero, siya ang naghatag kinabuhi kanato ug andam siya nga magiyahan kita sa hustong dalan ug andam gayud siya nga isekripisyo ang tanan para lamang kita maluwas sa atong mga sala. Mao nang maski unsa pa kagahi ang atong mga ulo, maski kapila pa kita makasala, wala siya ma-discourage, wala siya mangisog kanato tungod kay nakasabot gayod siya. Halapad ang iyang paglantaw kanato, halapad gayod ang iyang pagsabot kanato. Kabalukis siya naisip tawo kita makasala gayod. Ug maunang kanunay siyang andam na mupasaylo kanato kung kita nangayo og pasaylo kaniya. Si Jesus dili lamang manluluwas, dili lamang siya Ginoo. Gipakita pud niya na siya gayud ang maayog magbalantay. Gusto gayud niya na tagaan kita og saktong kinabuhi, maayong kinabuhi, ug hatagan kita og giya para mapalawom gayud nato ang atong pagtuo, pagsalig kaniya aron kita makasulod gayud sa iyang gingharian. Mao nang si Jesus siya gayud ang maayong magbalantay. Pero kay nubalik naman siya sa gingharian sa langit, ato gayud makita nga ang pag-atiman sa iyang mga karnero, ang pag-atiman niya kanato, iya gayud gibilin sa iyang mga tinun-an ug sa ilang mga sumusunod. Kinsa man ni kita gibilin kini kanato, gibilin niya kanato. Mao nang sa atong pagsaulog karon sa Good Shepherd Sunday, ato gayud kini gigahin para iampo gayud nato o iampo pud kami ninyo mga pare, madre, mga seminaryan, mga relyoso, mga relyosa, ug apil pud nato pagampo ang mga nagserbisyo simbahan na tagaan kami og kusog para mapadayon gyud namo ang misyon. Aside pa niini, kitang tanan, we are challenged also na sa pagbilin ni Jesus sa iyang misyon, apil pud kamong tanan. Kitang tanan mga Kristiyanos, kitang tanan, pwede gayud mahimong maayong magbalantay. Dili unta nato hunahunao na para lang kini kanamo, sa mga madri lang, sa mga pari lang, sa mga lay minister lang, sa mga lektor lang, o sa tanang nagserbisyo simbahan, kundili para gayud kini kanatong tanan. Mao nang isip maayong magbalantay, hinaut unta na dili kita mahimong sama sa kabayo nga limited lang ang paglantaw sa kinabuhi, nga limited lang ang pagsabot sa kinabuhi, kundili dapat gayud anaa ang halapad na atong paglantaw, halapad na pagsabot sa atong kinabuhi. Unya ugma, eleksyon naman, nakamang na ba ang tanan? Sige kita sa Facebook na magpakamang na daw sila. Gihikta ng mga iro para mahatod na gayod katong mga pahalipay
na ihatag nakamang na ba ang tanan. Hinaut unta na i-practice gayud nato karon ugma o sa atong kinabuhi na kita gayud mahimong good shepherd, maayong magbalantay. Hinaut unta na dili pud kita mahimong sama sa kabayo. Hinaut unta na isip maayong magbalantay, ato gayud tanggalon ang nakaharang sa atong mga mata. Atong tanggalon ang nakaharang sa atong mga huna-huna aron makapili kita og saktong leader. Leader na maugayoy mugiya. Leader na adunay paghigugma sa iyang mga karnero. Leader na adunay kahadlok sa atong Dios. Mahimo unta kitang good shepherd. Ingon pa ni Bishop Dael, take care of your vote. Ayaw ibaligya kay balaan kini siya. Your vote is not only your right. Your vote is also your power. Your power to change our society. No matter how poor you are, your vote has the same value with that of the richest and most powerful person in the country. And by your vote, you will tell people what kind of person you really are. By your vote, you will tell the people what kind of person you really are. Usbon ko, hinaut unta na mahimo kitang maayong magbalantay. Hinaut pud unta na dili kita mahimong sama sa kabayo na limited lang kaayo ang paglantaw sa kinabuhi. Ato unta sundon ang atong Dios. Mahimo unta kitang instrumento para makabig nato ang uban ug mahimo kitang instrumento aron sangyaw nato ang maayong balita ug ang gugma sa atong Dios. Hinaut pa unta. Palihog manindog ang tanan ug ipadayag nato ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuwa ko sa Dios samahan magahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo yang anak nga buktong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus namatay ug gilubong. Nikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw. Misakas sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Dios maghatag sa kinabuhing walay katapusan ngadto sa mga karnero sa iyang panon. Magampo kita ngadto sa mahan, masaligon nga walay makabawi kanato gikan sa iyang amahanong pag-amuma. Moingon kita, amahan, dunggang among pangamuyo. Amahan, dunggang among pangamuyo. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan, nga mag-alagad sila sa Ginoo diha sa kasadya ug madasigon silang mangulo sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dunggang among pangamuyo. Alang sa mga kabanayan sa atong katilingban, nga ang kalinaw, paghigalaay, ug gugma nga walay paglubad, magpabilin gihapon, bisan pa man sa atong magkalaing-laing leader, o baruganan sa umaabot nga piniliay, mag-ampo kita sa Ginoo.
Amahan dunggang among pangamuyo. Alang sa atong mga kandidato nga gustong mo serbisyo sa atong nasyonal ug lokal nga gobyerno, nga ang tanan nga nagtinguha sa eleksyon mutugyan sa ilang kaugalingon sa kaayuhan sa tanan ug magdasig sa usa ka malinaw nga tubag aron ang atong nasod mahimong matinud-anon sa iyang saad sa kagawasan ug hustisya alang sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among pangamuyo. Alang sa umaabot nga piniliay nga ang nabanhawng Kristo muhikap sa mga kasing-kasing ug mulamdag sa mga nahuna sa mga botante aron sa ingon makapili sa angayan ug tinud-anay nga moserbisyo sa katawhan ug dili unta sila magpalingla sa salapi nga gigamit sa pagpalit og boto. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among pangamuyo. Alang sa tanang katawhan sa kalibutan nga ang kalinaw ug mahigugmaong kaayo sa nabanhawng Ginoo maghiusa kanato sa pagsinabtanay ug pagkamaalagaron. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton makatagamtam ug hupayan sa ilang balatian ug masinati nila ang gugma sa nabanhawng Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot ug Joel Chevalier, mabayaw na sila sa gunungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga kaigsuunang mihalina, nga mabanhaw na sila ngadto sa kinabuhing walay katapusan didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among pangamuyo. Magahom nga mahan sa tumang pagsalig, kami nga imong katawhan, ang karnero sa imong panon, mipadangat nga na kanimo ang among mga pangamuyo o pagtuo nga imo kaming dunggon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.